everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Ayaw lamang pagpauli din ni Miss. Kailain kayo ng kuba sa kong dughan. Nang, Tingalig sinugo ning JC, arong tiwasan ka, Miss Babes. manang inday. Basta magabantay ikaw ha, ayaw kayo dug kumpiyansa. Salamat nang. Okay, marakat to. Ano sige, bye. Bye manang inday. Miss Babes, ano sa'yo problema, ha? Na ako ni nagmotor. Og nagbalik-balik dito dool sa bahay. Mao ba? At tingalig, sinugo na. Basig sinugo ng JC. Basin. Itaho nas kapulisan. Kinahanglan nga ipablatter na. Aron sa ingon, mahipaw ang mga pulis. Bitaw, Miss Babes. Buhaton na nako. Tawgon ako si Chief Kilat. Oh, what a miracle. Huh. Si Babes kanina naman. Wakantos. Tungod kay in love na naman. Nipikto ka ang akong gisugo. Nanawa ka, ito bagon ko. Hello, Babes. Hello, JC. Yeah, my love. Thank you for calling me. Thank you kayo. Ha? Nanawag ka. Dili ka muhunong sa pagsamok na ko, JC. Oh. Come on. Saan ako pagsamok ni mo? Nganiyam ako sa ospital. Nahibaw ko. Marunong ka. Sibot mo ipasabot, babes, my love. Ha? Nagsugok ang mga tao nga mopatay na ako. Usa? Oh, MG. Yan ang magsugo, mangkog mga tao. No, di ko na mahimo. Tungkol kay malti ka. Sultihan di ka ha, JC. Ayaw ba kukul ka? Kay dili ko mahadlok nimo. Babes, my dear. Ayaw patakag pamasangil ha. Tingalig ikiyata kang livel. Dili ka mulampos, JC. Dili. Come on. Mabilanggo ka. Well, let us see the Scotland. Shit nimo. Hello, babes. Hey, babes. Hello, babes. Oh, shit. Get off. O ako mahadlog, babes. Pero, matod pa niya. Isog siya. Nanawag. Babes. Dili jud ka maadtog laing lagi, babes. Panumpa jud ako na. Dili jud. Ako lang jud ka ba? Ako jud ka. Ako ka lang. Kinahanglan nga makagawas na ko sa din eh. Kinahanglan makagawas ko din. Kapuyo-puyo aning ospital. Miss. Manang inday. Salamat kini anak ka. Ay giyat, danti ka og mga sinina. Ani gisulod na ko ni ining dakong malita. Salamat kaayo manang inday. Nya kumusta man si Franco? Nang inday, maayo na ko. Okay na ko na. Uy. Labing maayo dodong. Aron na doon na makatabang og bantay kang Miss Babes. Oh, nang inday. Palihog kog pahimutang sa akong mga gamiton nang inday. Ay dili na lamang ko magadugay. Nahuman na akong pahimutang ang imong mga gamitonon. Sige manang inday. Ay, Franco, do. Nang inday. Pagkaswerte ni mong pagkatao, do. Agawon, manggayoy nagabantay ni mong unay din mag-atiman. Iko bitaw kay ko nang inday. Ay nalamang anang ikog-ikog, putla na. Ang importante nga buhi ka. Og ikaw ang mangluluwas ni Miss Babes. Oo, nang inday. Yun na.
Oh, ano ko ng Inday? Ni, Ngano ka? Huh? Ngano ka man ang Inday? Nitutok mo ko kag maayo ni Franco, good. ang buanga. May sekreto ka, do? Oh, Ha? Unsa may sikreto niya man ang Inday? Unsa sikreto ni Franco? May sekreto siya? Arang-arang maday kinigdagway tawhana, oy. oh. Na Inday, ay lang ko ulog-ulog gitahon. Uy, dili ka na ulog-ulog, do. Kung parihas palang taog pangidaron karon, ikaw mo'y akong pamanhon. Oh, nang Inday. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Bitaw do, Franco. Kung tutukan ka, muhol mang imong kagwapo. Nang, bida, buslutas, bulsar na ko. Yung kikwarta din. Ay mo dawat rabaya pagkog tibuok, do. Samot, buslot gani. Na, bitaw, oy. Pabaskog na, oy. Aron, makagawas ka na. Gusto na ko magawas ni nang Inday. Pero, hangyo lamang dong. Ayaw lamang in taon pasag din is Miss Babes, ha? Luoy ka ayo in taon na kung imong pagapasagdan. Manang Inday. Ay, asa man sila si Chris, ingon man si Ande. Namauli na sila nang. Uy, wala sila mo tabog bantay dire? Tabang man. Uy, dapat lang. Paapuran ko na nimo sila og motorsiklo, God. Wa nila igabawos, no? Ug dili sila muunong kanimo. Nang. Ay, na, sige. Di na lang ko magdugay, Inday. Adto na ko. Agion ko katong JC. Naa pa ba ka? Naa pa man tingali manang Inday. Sige, adto na ko. Franca, Oh, ayaw ka matay to. Anugon ka ng panagway, ma. bida, makapahiyong sa tanim mo ng Inday. Arin ako, da. Daghan na laging gigwapuhan nimo. So, kanaigo ko sa bala, nagwapo ko. Atik na na dagway na ko. Papag ni krimen, suspek na. Ansa? Murag di haman to ni anang kwartuha. Pero wa may pulis ng nagabantay sa pultahan. Hindi, apa ba ka? Ay, hala, naay mikawas. Ay, nurse ka ng mikawas. Maayong adlaw, miss. Yes, manang. Ay, katong napusilan nga, Jayce. Di aman ka to. Ana, apa ba ka? Ang nagkagawas naman nang. Lain ang pasyente nga na kwarto ka ron. Nagkagawas na? O nang. Ay, salamat, Inday, ha? Sige. Biyaan ta ka ba nang? Hala, nakagawas na si Jayce? Oh, manang Inday. Nibalik lagi ka. Kumusta mo pagsusi kang JC? Ay, wala na si JC, Miss Babes. Nakagawas na ko, no? Nakagawas ng Inday. Odo, nakagawas na katong taong nagapusil kanimo. Pag-amping haman ng Inday. Isirado gyud ang gate permi. Way pasudlon sa bay. Miss Babes. Oras na pagtumar sa imong tambal. Salamat, Miss Babes. Diaran tambal o. Og ang tubig nimo. Miss Babes. Franco, ang tambal mo iguniti. Ayaw nga kong kamot. Miss Babes. Nga naman, Franco. May isulti ka? Kuan kining. Unsa man? Sulti. Franco, igor man ko kanitutok na ako.
Dili ra ba ko gwapa? Tutuki lang. Gitutukan na tika. Og... Ug unsa? Ha, Franco? Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.